karon with some positive vibes. Kay kung mahilig ka mo musayo mga kapuso, unsa pa inyong gipaabot, apil na mo si GMA Regional TV Live Dance Challenge. Ang iyong buhaton, gamiton ang music sa toang programa ug pagbuhat mo sa inyong mga kaugalingong mga dance steps diha. Sama na lang ni ining gibuhat sa grupo sa mga batanon nga ilang gitawag ilang kaugalinghon og taga Kawayan, Botboton nga taga Magdugo, Toledo City. Let's watch this. Pagkanindo sa performance o klaro nga gipreparahan gyud to nila sil. Oy, walay pamutbot. May kay manayaw ang mga taga Magdugo, Toledo City. Kung gano'n motingan silang grupo ato ng sayran. Mga kapuso, sa Manila, apil na mo ipadala ang inyong video sa FB page dinhi sa GMA Regional TV Live. Ilakip ang inyong mga pangan ug lokasyon sa kahigayunan nga makita ang inyong talento, ang inyong kaugalingon dinhi sa telebisyon. Tara na, apil ug ipakita ang inyong kahanas sa pagsayaw.